nanguha na siya glapok para ipauna mo sa kagang. Murag tawag na siya og kuan siguro. Sa Bisaya pa na lapok. Gawas karong bang Sa usa ka balay sa kagang, usa ka balding lapok. depende. Pinakadugay siguro na after 30 minutes mo gawas ang kagang ana. Mukaon. Ah. Dayog ko na. Yaw. So ato sa pabuton sa pila ka minuto kay atong in charge sa atong kagang nanguha pa siya ko ano lapok para magawa silang kagang. Naatay tulo ka buho sa kagang. Butanganan pang duha. So muna atong mga igmat sa kagang nga mudakop Honorable Jackie Pariha og si Honorable Entoy Lutchi sa konsehal sa Bakawan. Another sa dos ka balde nga kuan lapok. Nakasud. Syaro. Buang mo. 1-0. Nalagi dito ako. Bungong. So 1-0 naku. Nada. Do. Kamutan nila. Aron habilin. Oh, danya So, po, danya. di nga naman dili ni mo kanay. Ang mutago di sa din nagnekwan. Kanig gamay rin kira. So Dili na mo ukok din. sawa sa gihuwad ang usa ka balde nga lapok. Sa before siguro 12 3 minutes nagpakita na ang kuan kagang. Lagi. So atong Buang aro gamay. so punaan pa kuno ni gamay ingon atong nanakaw pug kagang kay para musaka jud sa igbaw. Ano yan? Gara ko nang kulira. Nay. So punan og na. So Amusaka na siya do. Goso na. Basta daghan. So gipuno ng bay sa kagang. Andro. So atong nakita nga Yung gawas ang kagang. gawas ang kagang. Oh. So atong manakupay kay nag-andam na. Tara. So makita na to ning gawas na. Pero okay. Kulira nabungkag liado. Okay. Okay. Uy, matay ako akong kamot na mo hikap na putom siguro no. Ikaw na sa kamot ni ninyo. Ket kani wa gi. Igot higta na do. Higta na siya? Dili. Kuara din ko gab. Dinan siya kasaka. Yes, tabo. One zero. So tulo ka buho, usa ra jud ning gawas. Kwarta nga. Kuanay. Ang duha ka buho siguro na mista patas malapas ko. Kay wa jud ning gawas. Yo gago. So searching nga sa mi ngita sa mig buho. Ang butangan. Sa ako ka wa gid gawas. Wa jud ning gawas dito. Kan dako ko. Nay usa diri dako. Trawa ka na naik ka ng labang baka ako na naik ka ng. Ano ay buho dira do? Ha? Ay bu. Wa? Diri ko buho dako. Kani lagi dako ay. Dapat ka na ba? Asa to? Kana. Ambot na ba kanina te? Ay do ay buho ko disa te. Naguro na kay bag man ko. Burong kinang another sad. Oh, sani daw kana komentary. Documentary another sad sa ko eyewitness. Ay witness li. After lagi. Ang mga ngasag.
Kana kailangan kayo naagi na. Oh, sa atong nakita us na sa kabaldi ang gikuan. Kana Pero do. gikuangan pa jud ang sa kabaldi. So need patagot kamay. George niya kan ikatulo na ni. Sisibingin natin as kun. Ito, dagan. Tapos, ban. So sa kabuho tulo na kabaldi na butang. So atong nakita o atong nasaksiyan giun sa pagbutang sa atong mga ngasag live on. Kana. Kana murag ikatulo. Puno na jud. So mag-wait na sa pila ka minuto usa na to makita ug kana sa siya magawas. Kaya ug na siya magawas base na mista pa to sa laing baryo. Yun, lawam ay. Luna anak. Bikas. Mga lamok rami ng gawas do. Ha? Mga lamok ng gawas. So, nakita na itong usa ka paak ko. Oh. Napakita ang usa, yun. Need pag usa para magawas dito siya. Okay. Gawas rondo. So, napunay pag usa. Gawas oh. Kita ang yang ano. Okay. Di ba ka na sila usa raybo no? Diyan, di. Ha? Di na. Hindi. Oh. Oh. Kita na to. Hindi ko ang gawas nila. So na kagalaan. Oh. So, So gidakop na na Kita isa na. dakop. Honorable Mantos. Honorable Mantos. Oh. Kasi kita ninyo yun sa niya pagdakop. To zero. Pila na kabuk-buhok din eh. Sa ibatangan mo to. Kanin buwak? O bag ubit to. Ay, kanin day do, kadakuan niyo. Sama ka daw. May tinapa niya? Oh, basta na kinabkaban mo yan ako. Oh, bago mo nang inituin kayo. Oh, ang bas niya ay. Kaya kaya usara ka balde yung gamit.